please click the subscribe button and hit the notification bell. So for today's video, pupunta kami ng Lutupan. Dahil ngayon ang graduation pictorial ni Kuya Binsoy Mills. So see you there mga Meg! So guys, namin dito sa venue na paabot na lang make-upan na sila Kuya Binsoy. Guys, asa ta mo dito? So mamalit mi og tubig guys. Diha sa 360. So nindot kayo ang Lutupan guys, no? So kakita sa dimato akong vlog. So kakita sa dimato sa akong vlog guys nga nanhimi og Lutupan. Tay kanang gapas tay. Ay banid. Banid ba? Lah. Tag-G's. Ilan tubig, ma'am? Namoy ba? Namoy banid. Wala lang vitamin. Ay, vitamin. Sino nga? 29. Ay, 20. Oo, ano? Ito nga ka, ito nga ka. Banid lang Pagkani po. ikaon. Oo, yan lang. Ano diyan? Ismail. Later. So hi guys, so vlog take over. So as of this moment, kay nagsugod ni sila og make-upan na. So magpawit ako og make-up kay Char. So, Kay 11 a.m. na. yes, so time check 11:11. So magpawit lang ko og make-up kay kanang singtanon kay ko ba niya. Dali niya ma-fade ang make-up. So yan, ano siya diyan sa laban ta. So guys, mangaon sa mi guys, kadaghan pa kay make-upanan dito sa mga kauban nila kuya guys. Karang gutom na kayo kay gutom na. Mangita sa mikan, andang din sa Lutupan. So let's go. Di pasaporte ng engagement at maraming tao sa Pilipinas. Kasama ang pagsaport sa mga priority sa ating kinabuhi. So let's eat guys. Ang sudan kay ginagmay. Ang saot diwas lasi. So mo kuan lang ko, continue lang ko og vlog and gumalamog kaon. Alright, so what's up guys? So manamig pangaon no, padong na may balik sa mo ang among venue sa among pictorial. So gamisa ron dollar sa simbahan as you can hear. So before anything else, I will take this opportunity to thank all the people nga the reasons ganong nahuman kog eskwela no. So first of all to our Almighty God. So thank you so much no. Thank you so much Lord. Praise the Lord. And then also to my family, to my parents, to my sisters, to my nieces, especially Nitch nga the reason, one of the reason nga nung nakahuman jud ko, and of course to Auntie A from Canada. Si A ning bayad sa ko ang mga school expenses. So thank you so much Auntie Alma. Kay di tungod mo dili ko makahuman. So thank you so much. A million thank you to you Auntie Alma. Ikaw Nitch, unsay masulti nimo? Thank you sa Auntie Alma sa success. Kaya nakahuman og eskwela si Kuya Binsoy Mills. Yes, so doon namin sa mo ang venue no. So tanawan lang akong magpa-video kay make-upan ko kay laban sa make-up. Oy nya. Pero simple lang yung make-up. Yes. Kaya Not nag-make-up sa daan. what's it? Then kuan, of course, inika pictorial na gyud sa seal. You chismis uy. Kaya sila big time. Hi God. Saan pag chismis be kay apil na to? So, hi guys. So, we are I am with the only Annie E guys. Hi, So, guys. kasi masulti mo din, naka-graduate naman siya kaday. Day ka nang murag ko. Ano siya day ka nang wala ko masuk day. Natay mga pasalamatan. Pasalamat sa mga sigod, panundog. Day, salamat day kay mo Sige, masuk okay ra. day ha. Okay ra kayo.
Ikaw, Jai. Hi, Dai. Lah, iPhone. Hi, sad, uy. Hi! Dako kay tagnaong dira ko. Given na. Hi, Jane. Jane. Kalamig mo, oy. So guys, later namin nga pick-upan no kay awit magid ang mga bida. Ano lang kita gid stay put lagi mo dinagid kay mataw lagi ta later. Hi, babe. Uy. Hello. Smile, smile. Wait, pakiway pa. Takpan mo na. Guys, nagpa-makeup na si Kuya Binsoy Mills. Ya, dili kas kaya dinapel. So hi guys, what's up? So update na so manako og makeup, manako og akong buhok palihog lang paki-appreciate kay James Reid kay akong giingon. Dayon, so again no, thank you so much Auntie Alma Solfalets from Canada kay if not because of you. Yes, if not because of you, di ko mahuman og school. So thank you so much. God bless you always and see you soon. Thank you so much again. So up later magpa-video mi when mag-pictorial na mi. Kanang nakatoga na gid sa laban na gid ani. Hi Sabi. See you. Gitarong pa naman si Mercy, si Kuya Binsoy Mills. Gitarong pa niya. Ay! Na. Balik tayo ako sa na. Hawa ingil ka picture. So guys, muulit nami guys. Muulit nami kinapa ko practice sa mong Little Gangs 4. Please follow. So, doon na kag simbahan there guys. So that's it for today's video. I hope you enjoy it and you like it. God bless you all. Bye bye and Chin. Ito dapat dati ka. Ay, takad ako. And I. And I thank you. Ay, ay, ay.